Hi guys, good afternoon. So nataron diri sa bukid ug nagpahuway ta no diri sa landong unya. Tungod sa kainit alas 12 jud, insaktong alas 12 sa udto. Saba kay ni mga bata na ubos sa amo kay nangagi. Muna silang mga bataan, ana sila dalang bugat kay na kay makina. Makina sa tartol niya sila ray gagayong-gayong tingal kung saba kayo. Mga bata atong ato. Okay. Grabe kainit pero ang mga bata wala jud initi. Gikan na sila dito sa atbang niya karon ko kabantay nga naa na sila diha. Saba kayo. Akong gili-li so sila di ay nag Sus pila pa edad ay mga bata. Daog ra na ninyo. Hala. Sus kabugat ana oy. Hala. Ha, kabugat ana. Kisa may gasugo ninyo. Kisa gasugo ninyo pakuha na. Ha? Kisa gasugo ninyo. Sus mo na inyong gipasan diha. Kisa gasugo ninyo pakuha na. Ha? Lolo. Nahinya? Asam na sila di ay? Naghulat ninyo? Kabugat ana. Ha? Mabugat man kayo na intawon. Kamurang tulo nagpuli-puli. Kapila man mo ni pahuway ana. Ha? Kabalo inyong mama. Wala kasabaan jud mo. Dala mo na bugat kayo. Wala mo initi, porti mainita. Pila day suhol ninyo ana? Tag jis-jis ramo. Sus Ginoo ko. Nya pila man na ka oras ninyong gayong abot dito? Maduh ka oras? Tulo? Ngor nang jis? Hurot pa inyong kusog? Oh, sabaan yung mama ninyo. Ibili na lang na diha, ipakuha na nila. Mabugat kay na. Pag-jis ra yung suhol. Asa naman mo inyo ha jud nang dadon? Sus Ginoo ko. Sus intawon. Na. Mabasa kay na. Ay, init kaayo. Sus, grab, gibaliwala rin kainit. Sus, intaw. Grabe kainit pero sila wag gyud initi.
Sus. Na pa dato sila lang kauban ang mga dagko-dagko nasa kaha sa tartol. So mo nang na ay lang gidala ron. Ang mga gagmay to sa makina. Para ay maunang na ay gitawag og tartol diri sa among bukid. Ginoo. Layo pa na dadon na to tapon kana balay nakita sa atbang. Layo pa jud asa na sila magtartol lapita. Mo na kauban atong makina gidala sa mga bata ganina. To na. Og maora to guys, salamat sa inyong pagtan-aw o pagsubaybay sa ako ang Gamay channel. Bye bye.